May umugaan. Ano nagpatis ba? May pera ng transformer ako palit eh. So what is up guys? Kami sa Valencia. Advan, pinili daw. Hi mabay. Uy, hi daw. Magic dahil magic. Magic sarap may gihata ganina grabe ya kaya. So for today's vlog mga ato mi sa kuan. Gitawag nga Mang Toteng Falls. Then dili pa kay siya noon ron karon nga adlaw din. Si Master Edo ray. Uy, Master Edo. Siya rin nakabalo sa Mang Toteng Falls. Fight make magic. Ang gihata magic sarap. Mang Toteng Falls, magod. So, wato na na. Bye. Dakop! Dakop! Ay, nagop yun. Ay, dakop! Dakop! So, We're stuck. nalakaw na namo, nalapaw na may atong ang atonon kayo. Then, kita nyo ganina nga ga-helmet si Cardel. Pinoy dakop. Gainay dakop. So, padayon patabay. A few moments later. So, nalabit dire sa stop. Dili siya pang tuteng. Taka ako na sa ito. Kaya na siya, ano? Tuteng. So, as you can see guys, na may Haggard 101 na may. So, padayon lagi punta. Tala. Ayun, eh. Capture. Let's go guys. Hello, may Diloy B. Kande may Basta ngalan. basta may Layo mo dyan siya, boss. Hello. ay gura. Tulo. Igor, uy. Ito, ayun masyenging na ito ibili ng motor di ato lagawin ko. Taka. Kaya mo ko siya. Ganong totin mo yung ngalan ani boss? Ah, gusto na mo sa yung ngalan ba kay matay mga wala ta diri matay. Mana na may attack sa donation. Saka na may. Ngalan ko nung tutay na falls kay ngalan ko nung sa tig maintenance ito kay tutay ko ng ngalan doon. Kasi masulti niya ba eh? Wala pa kayo mapabigas. Wala pa kay. Ako pa din ko sa lagi kapay kung dalagan ba Si Julio Club sa tarot. May hapon. Punte. Liyok taron guys kay water stabilizer ka nila. Wala may kapalit kahapon.
Wala pa may katunga. Uy, sulti-sulti bumudi abay matay. Ah, dire ya. Ayap to be. 1 2 4. 5. Wala ta kasabay. Wala ta kasab. Okay. Bilin tong kabubi. Nabilin ang gibilin. Oh. Kaya istorya ganyan siya. Bilin na tong istorya ganyan. So, kailangan pa ta, if mo mo dire, kailangan pa ta mulakaw o, ay kamura di ay. Kailangan mo mulakaw o 1 kilometer. Less than. Laylay mo po din yung stabilizer sa. Sabay sa. Ano siya ron? Muna yung surrounding. XB o XB. Kan siya nang maangat ka din, munaog na po din. Angat na po ka din, munaog na po. So, manay mo diri ba? Amping mo ba kayo na yung mga trap diri ba yo? Napuli, kuhan diri ba yo? Manwid Forest. Bantay mga to. Yun. Oh my God. Kapuya day ka isa. Wala pa may katunga, pero kapuya na kayo. Ano may dire sa kuhaan? Huwag na may Yung dapita. Ano ba na siya? Di ba ang false rin? Kuyawan mo sila. False mo ko nung gikuhan. Sa? Chata. Ikaw di abi, paningkamot bi. Abi na bi. Pohon, mabot nga na Ako siya. kanina, shoulder ko. Kailangan dyan yung kuhan ba? Dami photo. Dala-dala. Ano ang misteryo sa... Sabi po. Tabi. Lah. Asa na siya? Na siya? Na di umano. Diba? Tsaya ka siya nagyanan ba? Kay mukurbada. Dayon. Yati. Sino ko? Hindi siya so? Murag. Wait, tiras dito din sa. Ano yung daw? Sorry daw. Ah, false! Ano niya mo diri ba kay tay, may na maka-experience po mo? Kung sa kalisod mo na og din mag-video? Kisabi ka, ingon nga mag-video ka, tanga. Lulululu! Alo, grabe yes! Bay! Ayaw sa i-on show. Muni agya. Wow. Panuhog mo ron, bay? Kato ganing kuwan sa una. Kato ganing kasaruro sa una. Kaya dili siya sinatusan. Ingani rag yun. Pero straight lang to siya. Kato mo'y mas delikadong yun. Oh, pwede siya dito straight lang. Ingani kapangpang. Dali, ingani po. Kuwan kaysa. Saan na lagi diri, bay? Bitaw sa? Oh? So, wala day may kabalo nga dagan dili ra day kasaroro ang false diri sa Valencia. What the React po mo bay? Red River din. Ina gani. Kuwan eh. Ikaw siya.
Hala, uy. So, bukan mo. Dira mo na yung agyanan palaog. Then mo na pa naog. Naog, kaya po ni siya. Kaya naog pa man ta. Naa. One eternity later. So, update tagway. Nahuman na ta atong pakanaog kuan style. Karon pabangin style na po da. So, karon pa ko nakapalo nga naa na old nga Kasaruro Falls. React mo guys. Gani. Ay nako. Hapit na? Hapit na gud ta bay. Na namin nakita ang tubig. Yan. So, we're walking for like 25 minutes na. So, katsa ta. So, update. Namin nakita nga silbi keeper. Maintenance. Good to, Kal. Asa pa ni siya, Kal? Asa pa? Layo pa yun? May doon. Tungkol. Total. Wala may original ko sa baba pwede ada doon. Lagi kayo dito, ipunta na mo din puro siyang lang tao. Ikaw may Kal, maintenance? Ano siyang gitawag total? Ay, gani. Imo nang gipangalan sa imo, Kal? Ako, lingalan, oh. Ito na pangalan. Ah. Dagan na makala dito. Oh, malay mo lang po. Ilagbok. So, nakita na mo si Uncle Tuten, no? Siya mo yung legendary, bay. Dagan siyang instruction, pero bisag ko sa card, nakaya na sabtan card. Naa. Tayo ra mo. Ito, may slide. Mura ko nung ulan. If musaka good mo ba kuan good. Makita ninyo tanang falls. So kat sa tabay kay kapoy kay si gunit og cellphone.
memory card full? Wala pa? So guys, anong hirap pa dinanas nyo? Ang sobrang lamig! So, update guys, basta na mo maka-ani diri sa falls is buhagi pa mo upat ka buhok falls. Basta na mo kita ni mini falls. Kaya wala ka balo eh, matulog ko ninyo basta kay mura na siya. Ano na mo diri bay sa Mountain Falls. It was at this moment that he knew. He fucked up. So, kansi kay ko nila no? Kansi kay ko nila kay hadlo ko mo dive. Hadlo ko mo lang ko yan ako. Ha? Kaya pa?